matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Biyernes karon pizza 12 ni buwan sa Setyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Solapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, upat ka bag-ong CSO gi-accredit sa konseho. Creative Hub District and Cultural Heritage Lane planong buksan sa bulan sa Oktubre. Departamento sa Panglawas Region 10 bisitahon ang mga lactation station o opisina o establishmento sa Iligan. Sa kauluhan, Senador Lacson gitambagan si Soto nga dili mahimong baliwalaon ang minority block. Departamento sa Panglawas sa Chief gianunsyong masakop na sa zero balance billing ang mga biktima sa irresponsableng drivers. Deson, formal na nga nagpasaka og reklamo sa ombudsman batok sa opisyal sa DPWH ug mga kontratista. Sa gawa sa nasod, dokumento sa pagtugyan sa Japan gipakita sa Amerika ngadto sa publiko. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga rebuilding grupo sa Nigeria nga nagpaila isip mga Kristohanon ni patay og tulo sa Democratic Republic of Congo. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan silingan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, giaprobahan sa konseho ang accreditation sa upat ka bag-ong civil society organization atol sa ilang regular nga sesyon ni atong nakalabayng adlaw. Kini nga inisyatibo gipangamahanan ni Councilor Providencio Abragan Jr., ang committee chairperson sa Laws and Good Governance. Ang mga bag-ong accredited CSO mao Akbayan, Youth Iligan and Lanao, Iligan City Urban Poor and Sectoral Assembly, Majestic Waterfalls Eagles Club o The Golden Stairs sa Quest Foundation Incorporated. Ang mga representante sa mga organisasyon miatubang sa konseho aron mutubag sa mga pangutana gikan sa mga konsehal. Samtang ang mga CSO nga mag-renew sa ilang accreditation dili na kinahanglan nga matubang pa sa konseho. Plano nga buksan sa Oktubre ning tuiga ang Kalye Kabilin nga mag-showcase sa mga lokal nga produkto o handicraft, ingon man magpakita og kultura og tradisyon sa Iligan. Himuong Creative Hub District ang Cultural Heritage Lane ang Aranita Street, Barangay Poblasyon ning syudad. Kini aron ma-promote ang kultura pinaagi sa paghimo og vibrant community drive-in market. Sumala pa ni Richie Robio sa Economic Enterprise Development and Management Office, makahimo kini og dugang atraksyon sa mga bisita, makahimo og makahatag usab og panginabuhian sa mga Iliganon. Gikatakdang mobisita ang Regional Monitoring Team gikan sa Departamento sa Panglawas Region 10 sa Iligan sa Setyembre 17. Sumala pa ni Carmila Teresa Albao, ang Nutrition Officer 3 sa City Health Office, kini atol sa Joint Council Meeting sa Local Child Protection Council, Online Sexual Abuse and Exploitation of Children, an Anti-Local Committee on Anti-Trafficking, Violence Against Women and Children.
So sihon na nila ang mga lactation station sa mga opisina o establishmento sa iligan nga girekomendar sa City Health Office. Pinagi sa Infant and Young Child Feeding Task Force. Kini mao ang Social Security System, Integrated Bus and Jeepney Terminal o Robinsons Mall. Sumala pa ni Albao nga tinguhan ini nga mahatagan og certificate ang mga establishmento gikan sa Departamento sa Panglawas nga nagpamatuod nga child friendly og nagpromote sa kaimportante sa pagpasuso alang sa himsog ug layo nga sakit sa mga kabataan. O karon sa balita sa kauluhan, gitambagan ni Senador Ping Lacson si Senate President Vicente Sotto III nga dili mamahimong baliwalaon ang mga miyembro sa minority bloc. Ang minority bloc sa Senado ang gilangkoban sa siyam ka mga miyembro nga gipanguluhan ni Senador Alan Peter Cayetano isip minority floor leader. Samtang adunay 15 ka mga miyembro usab ang majority bloc sa usa ka pulong balitaan. Gisulti ni Lacson nga gamay lang ang gintang sa ihap sa duha ka bahin o nagkomedyang gidugang nga basin ugma o sa sunod nga mga adlaw si Soto na usab ang makudita. Aduna pay dugang komedya nga dili kuhaon si Senador Joel Villanueva isip majority leader kon majority floor leader ni Soto tungod kay nakudita na sumala pa sa Senate President nga iyang nasilbihan. Nahimong majority leader si Villanueva sa ilalom sa pagdumala nila ni Senador Juan Miguel Zubiri nga una na nga napalagpot og Senador Francis Escudero nga gipulihan usab ni Soto ni adtong Lunes. Gi-anunsyo sa Department of Health Secretary Ted Herbosa nga masakop na usab sa bag-o nga programa nga zero balance billing ang mga biktima sa irresponsibleng driver sa mga aksidente sa kadalanan. Gihimo sa kalihim ang nasing anunsyo sa usa ka UN press conference sa road safety sa Mandaluyong City kagahapon adlaw kauban ang UN Special Envoy for Road Safety Jen Todd nga kasamtangang anias Pilipinas sugod niadtong Lunes September 8 hangtod kagahapon adlaw September 11. Gipatay na usab sa kalihim nga madiskwalipikar gikan sa programa ang mga road traffic violators nga ma-admit sa mga ospital sa Departamento sa Panglawas. Sumala pa sa kalihim mikutlo na og kapin 13,000 ka mga kinabuhi sa mga Pilipino ang banggaan sa kadalanan. Busa isip usa ka trauma surgeon og emergency physician naggahin siya og oras og pagpaningkamot alang sa research o policy development nga nakatutok sa trauma scoring system, epidemiology of road crash injuries o epekto sa pagkalango sa ilimno makahubog ang mga namatay sa kadalanan. Nagpakita sumala pa niya nga ang pagtuon nga dili kalimod nga kini mao ang kamatuoran nga dili mamahimong malikayan ang disgrasya sa kadalanan. Kalabot ini target sa ahensya nga mapaubsan pa ang pagkamatay sa disgrasya sa kadalanan og serious injury sa 50% pag-abot sa 2028. Duha ka mga kawanis og opisyal sa Department of Public Works and Highways sa Bulacan District Engineering Office ang gikasuhan kalabot sa anomalyang flood control project sa mga sumalapay Ghost Project. Lakip usab sa mga gikasuhan ang 5 ka individual gikan sa nalambigit nga kontratista. Kagapong adlaw personal nga niduaw si DPWH Secretary Vince Dizon sa Office of the Ombudsman aron isumiti ang mga dokumento batok sa mga opisyal o kontratista. Nagatubang sila sa kasong pagsupak sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Malversation through Falsification, Government Procurement Reform Act, Republic Act 9184 o New Government Procurement Act, Republic Act 1209. Sumala pa kang Dizon, ang mga naasong kaso ang nagunang gipasaka tungod kay aduna nay lig-ong ebidensya o hinanaling mapapanubag ang mga akusado. Gipamugos panini nga non-billable ang mga kaso nga
mahimo kini nga mosangpot sa tibok kinabuhi nga pagkabilanggo kung ugaling mapamatud-an ang nagkasala. Lakip sa mga opisyal sa DPWH nga gikasuhan mao sila si Engineer Henry Alcantara, Engineer Bryce Hernandez ug Engineer JP Mendoza. Sa bahin usab sa mga kontratista mao sila si Sally Santos sa SYMS Construction, Mark Allen Arevalo sa Wawaw Builders, Maria Rona Angelina Rimando og si Sara Rowena Discaya sa St. Timothy Construction Corporation og Robert Imperio sa IM Construction Corporation. Dugang panidison, kini pa lamang ang sugod sa serye sa mga kaso batok sa mga tiwaling opisyal o kontratista. Gilauman sumala pa nga sa sunod nga semana adunay pinakabag-ong reklamo nga ipasaka sa may kalabutan sa anomalya sa flood control project sa uban pang bahin sa nasod. Kung matukod na ang Independent Commission, kini na ang mangulo sa pagpasaka og mga kaso og andam nga mamahimong resource person ang DPWH. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gipagawa sa United States sa National Archives ang Records Administration ang usa sa mga duha katinuod nga kopya sa dokumento diin formal nga gipirmahan sa Japan ang pagtugyan ini nga nahimong instrumento sa pagtapos sa World War II. Ang nasing kopya gipakita sa publiko aron isaulog ang ika-80 ka tuig diin magpatuman ang Japan kung nagpatuman ang Japan og constitutional surrender ngadto sa Amerika o sa mga miyembro sa Allied Powers. Ang laing orihinal nga kopya sa nasing sulat gitaguan sa Diplomatic Archive sa Japanese Foreign Ministry Office, apan ang kopya diin opisyal nga gipirmahan ni Emperor Hirohito gitaguan sa US Archives. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, naghimo og bag-ong pamaagi ang mga miyembro sa rebuilding grupo nga Allied Democratic Forces aron nga makabiktima og mga Kristohanon sa nasod sa Democratic Republic of Congo. Adunay mga miyembro sa ADF ang nagpantalya isip mga Kristohanong leader sa kasimbahanan aron nga sudlon ang mga Kristohanon sa usa ka baryo. Ang mga rebelde gikuha ang mga sutana sa choir o mga leaders sa kasimbahanan o uban pang gamit sa simbahan tungod sa nasoing suot dali usab sa mga rebuilding grupo nga biktimahon ang usa ka simbahan hinungdan sa kamatayon sa tulo ka mga Kristohanon. Sa kasamtangan adunay 8 ka mga Kristohanon ang gikidnap sa EDF. O karon sa kahimtang sa pagbanaban sa dagan sa panahon, ang low pressure area nga padayon gibantayan sa Pag-asa na kini mahimutang sa 540 km sa sidlakang bahin sa Hinatuan, Surigao del Sur. Apan ang easterlies og ang localized thunderstorm padayon makaapektar sa Luzon, Visayas og Mindanao. Ang Eastern Visayas, Caraga, Davao Oriental, Aurora, Quezon, Metro Manila, ubang bahin sa Luzon, ubang bahin sa Visayas, ubang bahin sa Mindanao ang makasinati paghapon sa madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, ilabi na sa paghabot sa panahon sa kahaponon o sa sayong taknas kagabion. Kini epekto sa extension sa low pressure area, easterlies og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura diri sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 27 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagani sa alas 5:45 ug mosaw po niya sa alas 6 in punto sa sayong takna sa kagabion. Inyong debate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon XSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuhat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og maingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon
Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.